si Teacher Dare. Karon mga bata, aduna nausab kitay laing leksyon. Aduna ako'y ipakita nga mga hulagway. Mao kini ang pipila sa mga gikinahanglan sa usa ka bata sama nimo. Gikinahanglan sa bata ang pagmahal sa iyang mga ginikanan. Gikinahanglan sa bata ang pagkaon aron mudako siya nga himsog. Gikinahanglan sa bata nga moeskwela aron adunay matun-an. Gikinahanglan sa bata ang matulog aron makapahulay ang lawas. Gikinahanglan sa bata ang magdula uban sa iyang mga higala. Mga bata, aduna usab kitay mga angay sundon sa eskwelahan ug sulod sa classroom. Mao kini ang mga panugon nga angay natong sundon. Manimbaya sa mga tao sa palibot, maminaw sa teacher, likayan ang pakig-away, makigigala sa atong mga kauban sa classroom, mangayo og pasaylo kung makasala, manangit ni teacher kung moadto sa CR, maghulat kung wala pa ang inyong sundo, og magpasalamat ta permi. Karon na ako'y mga pangutana sa inyo ha. Unsa atong buhaton kung kita wala pagisundo sa atong mga ginikanan paghuman sa atong klase? Tama, maghulat ta sa atong sundo. Sunod, unsa atong buhaton kung kita makasala sa atong higala o classmate? Mangayo ta o pasaylo. Sunod, unsa atong buhaton kung kita gitagaan o gamit o pagkaon sa atong higala o classmate? Tama, magpasalamat ta, moingon ta og thank you. Sunod, unsa atong buhaton kung matagbuan nato atong teacher? Tama, manimbaya ta. Unsa atong buhaton kung si teacher nagleksyon sa atubangan sa klase? Tama mga bata, maminaw ta ni teacher. Ug karon mga bata, mao ni inyong performance task. Tabangan mo bisan kinsa inyong kauban sa balay. Poster, ang akong mahimo sulod sa classroom o eskwelahan. Mga materyales, Manila paper nga adunay drawing nga porma sa eskwelahan. Bond paper nga ginaputol og kaupat, lapis og crayons. Mga pamaagi sa pagbuhat. Una, ihatag ang bond paper sa bata. Ipadrawing ang bata og usa ka activity nga iyang ginahimo sulod sa classroom o eskwelahan. Ipikit sa Manila paper ang iyang drawing. Sulatan kini kung unsa ang iyang gidrawing.